ang Diyos nagkinhanglan kanimo, kanimo, kanimo. Salamat, Padre, nga imo kong giapil sa grupo. Usa ni sa akong damgo nga mahimong misyonaryo, katekista. Kana mga misyonaryo, ang tubig ang gigamit sa pagbunyag sa inyong mga anak. Baunay makahilo o baunay hinungdan nganong namatay ang inyong anak. Dili! Dili ko katuo nga mahimo ni nila namo! Ikaw gusto ba? Kanananimon na niya ato na dunya. Kung makaayaw kini sa bata, Padre, ganong dili man. Nay mas labaw pa ni mo Huwag mag-vote ako kung ako silang dawaton.